Sa kaniadto og hangtod karon, dili gayud kita mahimutang sa pangalan nga Judas. Daghan tingali ang mangangha sa usa ka kamatuoran nga si Judas Iscariote usa sa mga tinun-an ni Jesus. Sa sinugdanan gipili siya ni Jesus nga mahimong sakop sa pundok sa napulog duha. Gipili siyang mahimong kabahin sa ministeryo sa Mesiyas. Makapangutana tingali kita, nganong gipili man siya nga mabudhion man di ay? Balaang adlaw kaninyong tanan. Kini si Father Sherwin Leo Ferrater, kasamtangang principal ug treasurer sa Academia de San Isidro Labrador, Talamban, Cebu City. Kuyugi ako ninyo nining panaw karong Semana Santa 2025. Aniya nakita karon sa Miyerkules sulod sa Semana Santa. Apil na sa atong bokabularyo nga ang mabution tawgon nato og Judas. Binasi kini sa mabasa nato sa Ebanghelyo nga si Judas Iscariote giadto sa kadagkuan sa mga pari ug may budhi kang Jesus. Bugti sa katluan kasalapi nangita si Judas og kahigayunan nga matugyan si Jesus ngadto sa mga tawo nga naglaraw nga mapatay kaniya. Ug tuod man bisan nakaharong na niya ang iyang magtutudlo sa walay pagpanuko, ipadayon siya sa pagbuhat ug dautan ngadto kang Jesus. Sa kaniadto og hangtod karon, dili gayud kita mahimutang sa pangalan nga Judas. Daghan tingali ang mangangha sa usa ka kamatuoran nga si Judas Iscariote usa sa mga tinun-an ni Jesus. Sa sinugdanan gipili siya ni Jesus nga mahimong sakop sa pundok sa napulog duha. Gipili siyang mahimong kabahin sa ministeryo sa Mesiyas. Makapangutana tingali kita, nganong gipili man siya nga mabudhion man di ay? Jesus chose Judas Iscariot because Judas had great potential for holiness in him. Like every one of us. Adunay mga choices sa kinabuhi. Tungod sa iyang kaayo, nagiya o naglamdag ang Dios, apan dili gayud siya mamugos kung asa ang dalan nga atong pilion na pagalaktan. Judas had the best teacher in Jesus, but he never learned. Mao kini ang atong tidlumon. Sa makadaghan, ato bayang giabusaran ang gugma o kaayo sa Dios. Naghatag siya og mga pahimangno o mga pagtulunan, apan sa pagpasagad sa atong kagawasan, atong gibaliwala. Milingiw kita og mihatag sa atensyon ngadto sa mga tao, butang og kahigayunan ang nagpahiliyo kanato sa Dios. Gawas nun ang tao sa iyang pagpili, apan dili siya makalikay sa unsay sangputanan sa iyang sayop nga gipili. Mga kaigsuunan, sa atong pilgrimage of hope, mga liyupog kita, na tinabangan sa grasya sa Dios, pilion nato siya nga nahigugma kanato. Ug ang maong pagpili, mohatod kanato sa talad kan-anan sa gugma dito sa gingharian sa langit. Amen.